Hulong! Kita mo sa ako nakita! Last naman yun ni B. Walo tayo promise B. Pakisan ako. Sige B, kiss na ditso. Simula sa simple na pasuyap-suyap. Pastor, tuara! Hoy! Tikba lang! Uyo ka! Day, pastor, pangitaon ginato sila. Kay kabalo ko, nga mubalik yun sila dire. Sakto! Kay wa na dayon ilang kasal gahapon. Sige ra pastor, kay og makitaan gyud nato to, tairay dili mahilot atong bayuta. Maunang day, panganda mo kusog. Kay dili basta-basta atong kalaban. Tikba lang. Mga girls! Are you ready? Yes, we're ready. Yes, we're ready. Tara na! B, asan ka ni B? B, ay kabala ka. Pangitaan na to nagpaagi nga makasalta. Tama dyan ka B. Daghan na ba kay ipal sa tong kasal? O gani bino, wapab gyud ta ka honeymoon. Ulo na biya ta ka bulan, sige pakasal. Muga ni B. Waka magani kakahikap sa kong bao? Naglibog ko ana B, bao ba na or banakon? B, 100% ni B. Bao gini siya. Nalay ulo. Tara na B. B, di na ka sa makitaan dire. B, wala na makakita sa tuwa diri. Nanatas tumay sa kahoy. Basta B, madayon gyud ni atong kasal. Bisan pag unsa kalisod atong maagian. B, dawat gyapon ko nimo B bisag tikbalang kog naong. B, bisan pag unsay mahitabo B, dawat gyapon ti ka B. Simula sa simple na pasuyap-suyap. Uy B, ay si pakilig da B. Pastor, sure ka nga naa sila dire? Base sa akong panimot, murag na ato diri ang tikbalang. Nganong kabalo maka pastor? Nanimahong lana! Pastor, tara na. Kay basig magkasal na tong duha. Tara na! Asa man ko agi? Bugo, dire di ka mo agi. Hulong! Kita mo sa ako nakita! Pastor, klaro kay chinilas sa tikbalang na. Klaro, Jud! Unsa pa atong ipaabot? Tara na. B, last naman yun ni B. Walo tayo promise B. Pakisan ako. Sige B, kiss na ditso. Simula sa simple na pasuyap-suyap. Pastor, tuara! Hoy! Tikba lang! Uyo ka!